Patay, Bing. Na ang pinakabagtik na sundalo, Bing. Hala, si Sarge. Relax, relax. Ako rin bahala ni. Ay, kaigang, uy. Hoy, saan na style na sabaya po kunyo dabi? Let's go, girls. Fighty, fighty. Shot mata, Bing. Sarito, tiba-tiba karon ba kay karon makakababa diri sa syudad. Ay, siyempre. Puno-puno ni. Ako rin bahala ni mo. Uy, Bing. Uy, Jam, anong diha magandang inom sa gingan? Patay ka na ba sa Sarinto? Dakpan yung karon. Okay, diri ko sa sagingan nag-inom, Bing, no? Basig madakpan ko ba? Ay, dakpan yung karon kay diri pa yung kasa kung sa nag-inom. Ay, Sarinto, basig, pwede na to na may istoryahan ba? Shot sa takadali, oh. Bitaw, Sarge. Ay, nagdaginutan na. Oh, lamig kayong tuba, sir. Tamis ka na ba? Kusog kay bula. Tara. Labon, dugay-dugay nakuha kayo ng magtuba. Tara. Tara. Shot sa Sarinto. Pwede na yun na. Kahit Okay man ka ni. Okay ka na, tamis ka na. Di ba ka ni 60-40? Dili, legit ka na. sama po ni Dre nga. Wa may bangko. Ituyo na ko na, Bing, para inig na yung mandakop. Diritso na tadagan. Ay, mong kabala ka. Huwag mo dakop diri kay ako aning sagingan. Aw, kini, kay way mo dakop sa tuwaron, kay nasi Sarinto. Ay, sasmatic na na. Ghost yung kay ni si Sarinto, Bing ba? Wadyo ko nagbahay nga, imo ning gidala. Shot sa Bing, oh. Namia eh. Paita gining naata sa bukid perminti ay. Karon kay naamang ko diri. Magwala ko karon. Magwaldas ta, mag-inom ta. Corporal, abtik imong mata ha. Kay mangdakop ta mga palahubog ron. Copy, Sarge. Tara, Move! Patay, Bing. Na ang pinakabagtik na sundalo, Bing. Hala, si Sarge. Relax, relax. Ako rin bahala ni. ay, nga ano nag-inom-inuman mo diha? Ay nanaunsa, kabalo ba mo nga bawal mag-inom ron? Bro, basig pwede na ito na may istoryahan. Istoryahan niyo. Kabalo mong bawal mag-inom diri, mga badlungon jud kay mo ba? Sarge, basig nakalimot ka ha. Dili tatalo. Ano man, kinsa man ka? Ayay, wa kay ilang bitoy. Murag nakaloko ng imong kuyog ba? Patay, Bing. Nangisog na si Sarge, Bing. Padlungan ni Bing, oh. Basig mag-away ni sila ba? Huwag magkinaon sa pinasiloy ta. Sarge, si Bitoy ni. Katong kauban ni mag-training sa una. Bitoy? Ay, putik ka man nakababa na di ka? Mao gani nga na ako karon diri. Ay na nagkakistorya dai siya ta diri kapil. Sige, padong mo diha. Tara, Corporal. Sarge, di ba gipang tanggal naman itong mga unano sa una? Nalagi na bilin isa. Bagong apply na. Pero Corporal, ay kumpiyansa. Sarhinto na. Corporal. Shot sa, oh. Inom, Corporal, inom. Salamat kayo. Wala yung sirit igit ya. Isa, murag na igamay ni Sirit. Sarge, shot Sarge. Kainom na puntahan ni ba? Salamat, salamat, salamat. Okay pa, okay pa, okay pa. Wag gyud ka mausaba. Bugoy-bugoy gyud ka. Wag gyud ka kalimot atong pag-eskwela atong nakaigit gyud ka sa una. Ay mo kabala ka. Ako'y bahala diri. Di ta magpa-appeal diri hag mga unsa diha. Lalaki ta tanan. Talawan kay ganina, oh. Karon nga nahubog na. Dito na isog ka. Ay, kaigang, uy. Hoy, saan na style na sabaya po kunyo dabi? Let's go, girls. Fighty, fighty. Shot mata, Bing. Sarge, marag nalipong ko. O gani no, lamig kayo magpahilabot. Wow! Tangina, mga bayot man din ako kainom. Pasi ko ani, oy.